Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugilanon, munyika. Sumbagon ka na ko ron. Sumbagon? Ayaw ko sumbagon dong. Ayaw ko sumbagon. Maluwi tao ka dong. Ayaw tao dong. Mutabi mong gikalagutan ako. Ngayon mo makasumbagon, ha? Huwag man ko ikisulti nga baad ni mo. Dito na. Tuwa ka, abnormal ko. Abnormal ko. Hindi ka sulti na abnormal ka. Dong, di taon ka abnormal, ha? Buhi na taon ko dong. Tabangi, dong, tabangi ko dong. Nagbuhay. Ha? Bagong lagi taga. Dong Tiyong, ano maka? Buhi na sa bugart, be. Wa na gyud unyay mo kuta og milk nimo. Lagot ko niya. Bala naglagot ka niya. Buhi lang na sa bugart. Sige na dong, buhi na sa bugart, ha? Okay. Oo, hinay lang. Usap niya ingon abnormal, ha? Okay. Ba't na juga na ko? Nagkita may tao ka sulti nga abnormal ka, eh? Imo din giingnan nga abnormal na kumangod, ha, bugart? Imo gibugal-bugalan? Buhat taon dong. Ingon ka. Ang ako orang giingon nga nimo nga nakay sakto-sakto. Sakto-sakto ra sa imong una ba? Imong maguwang sakto gyud. Gidukon man taon. Bugart, paminaw, ha? Bright pa ni si Dong Mateo kay nimo, ha? Oh, Dali na sa makasabot. Pangayog suri niya og panumpa nga di na mausab ang imong pagbugal-bugal niya. Og ingon nga sakto-sakto. Sakto ra gyud. Ay nagsakto-sakto. Kasabot ka? sakto ra gyud. Oo. Okay. Dong Mateo, sakto ra gyud ka. Hindi ka Kana. sakto ha. Sorry gyud kayo dong, promise. Di na kumingon mo nga sakto-sakto ra ka. Sakto gyud ka dong. Ha? Sakto. Good kana mo na. Kana ba? Diham din ko. Gae kog milk. Unsa to? Gae. Lakaw na bugart. Lakaw Gae na kog bugart. milk po. Kagaron na yun dong, Mateo. Kana lakaw na yun. Milk Kagayag is- milk ka nga kumangudaron di ka masumbagan. Ay, salamat. Wa na gid mangulit si Papa na ako nga dadoon to ni doktor. Pero unsa ka ano kung mabtos gid ko? Aron makasiguro gid ko. Muadto ko butika. Susihon ako kung husto ba ang akong pagtuda. Magpiti ko. Unsa man? Okay ka na? Okay man ko pirmi. Oh. Okay na ka. Kaya nakainom ng kag milk nimo. Pero ganiha, namuwa ka sa kalagot. Ganiha man to. Ikaw ba? Ayaw ko nag-awaya sa bugart. Bisag masayop sa sulti nimo, okay? Kinanglan baya gyud nato sa bugart. Kung wa siya, wa na isuguon si mama. Ako na lang. Di mo na mahimo. Kay abnormal ko. Kinsa ba yung musungog nimo ana ha? Sulti ko bi. Kay ako'y musukmag sa magbinuang imo. Di day ko abnormal. Di oy, kagwapo nimo ha. Kaduhara mong kunin mo, good. Maro na gid ako manghuda. Okay, sige. Dini ka na ha. Uy, imong cellphone, no? Uy, Ring. sa makanang nanawag. Kadiyo to nga. Akong tubago nang nanawag nako. Anton, positive. Ha? Unsay positive? Mabtos lagi ko. Anton, kinahanglan imo gyud kong luwasod. Mapatyan gyud ko ni sa kong amahan, Anton. Ay, pagilak. Okay. Makita ta. O gisgutan na to ang imong problema. Ato ning problema. Oo, lagi. Atong problema. Magkita ta karon dayon. Sige, mag-atako ni mo sa eskina. Karon gyud dayon, ha? Lakaw ka? Odong,
Importante kay akong lakaw dong. Uban ko. Ayaw na karon, ayaw na. Importante kay nga akong lakaw karon, okay? Di Next ko time na lang. Di ko masugot uban ko. Matiyo, please. Dakong problema ang akong sulbaron. Lagot ko da. Kaysa ba imong gikalagutan? Akong Brad. Si Anton? Ingon ko, uban ko niya. Di mo sugot. Doon na ko na siya problema sulbaron. Unsa? Doon na siya problema nga sulbaron? Dako ko no. Unsay dako? Iya kong problema. Mauna. Tungod sa pagka-chick boy ni anang imong maguwang, karon nagkabuang na. Ngano di ay ma? Daghan mag-uyab. Tingalig may namabdos nila. Oh, katukahang mi anhi din hino? Kinsa man? Katugong giingon nimo nga imong miga? Kisa gani nga na to? Miga na ko Sara? Mauron. Ngano di ay akong miga Sara ma? Ay, abot lang Mateo. May uban man kanila. Usa may ilang gipuhat. Kuyog raming tulo. Unya, imig palasyo si miga na ko Sara sa dagat. Kabuang lagi ang boat. Wajud guba sa akong palasyo ma. Ay, kanimo Mateo. Pagkawagi di ay nimo'y kaliputan. Ako nang adtuon ang akong mga barkada. Aron akong ipakita ang ebidensya. Nagtuogit sila. Nga dili nako madag hotel si Anton. Kay seryoso ni sa iyang uyab. Nga in love ko no kaayo si Anton atong babayhana. Unya, unsa naman lang ning mga pictures nga akong ipakita nila. Birahon ko ni ang among kasado. Makakwarta pa ko. Og nakatilaw pagyud ko sa akong crush. Sure ka nga. Mo na resulta sa PT? O lagi. Positive cute. Di para ba ko andam na? Nga magminyo na. Hutsa. Wa po ko trabaho na eh. Onya. Musugot lang ka nga patyon ko sa kastigo sa kong amahan. Anton, luwas sa taon ko. Nahigog mamaka ka na ako. Na in love lagi ko nimo. Pero wa pa mong ko'y trabaho. Unsa may akong ibuhi nimo? Usa maabot atong anak. Nahibaw man kang dili pa ka makabuhig pamilya? Ganun na mo gusto magikagdahan ako sa motel. Saan nga misugot mo sa ga? O si misugot? Hoy, Anton. Milugnot biyagid ko ha? Pero imog yung kong gipugos. Kung midagan pa unta ka, paingon sa gawas. Di kin mahitabo nga madayon ang akong tuyo nimo. Time para, good. Ato na ko di klarohon, Anton. Huwag yung mahitabo kung mag-iyahay tagpagawa sa atong katarungan. Unsa man? Imo kong pakaslan o dili? Kining, day Sara. Nakalitan pag ko ining hitabo, okay? May mga tagan ko nimo gigayon nga makatimbang-timbang ko. Unsay akong buhaton aron di ka magmahay nako. Mahadlok lagi kong mabunog ko sa kong amahan. Nakasabot lagi ko nimo. Pero kung imo kong pugson, di gid matarong ang atong pagpuyo. Sa ato pa? Imo kong ipapatay sa kong amahan? No, dili oy. Sara, in love kay ko nimo. Nya mo sugot kong patyon kala sa imong amahan? Labanan ta kadayoy. Ako kon mauna. Ato ako sa amo. Og pakigsultihi ang akong amahan. Dada ang imong inahan. Nah, paita. Unsa mo gid ka, Anton? Wa pa gid kay huna-huna pagluwas ning akong kahimtang? Ha? Day naglibog palagi ko day. Laina ni mo, uy. Sara, di pa man maklaro ang imong tiyan ba? Kung usa pa ka buwan, pangyo lang sa ko. Unsa may hagyo ni mo?
Tagay ko gigayon. Aron malinaw na ning akong nauna. Saan nga, nakalitan pa magyug ko. Busa, di pa ko makahunahunag maayo. Sige na, day. 1 month lang. Kana lang yun, usa ka buwan akong pangayoon ni mong pabor. Aron, musink in ba sa akong mind kining itabuah? Mamiya na ta din eh. Wa man di kapuslanan ang atong panagsulti din eh. Doon naman, good. Hindi lang kamusabot na ako. Ikaw mo'y dili mo sabot ako. Mamauli na ta. Yatod ka na ko sa inyo. Adto na ko pauli sa inyo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!